Mga chikiting na sila yung mga question and answer portion. Go! Mani. Unsang Okay. Unang pangutan na. Kategori sa Bible. Okay. Naman. Yeah. How many stones ang gikuha ni David? Ito! 12. Ikaw rin! Ano man? Pila ka Sa stones? kanya, pila ka stones? 5. No! Anong naabot mga 12? Nakapot mga 12! Next. Next. Pila ka sundalo ang gidala ni Gideon itong last, final na. Katong nag-away, katong gadalag, kuhaan ka bukbanga, 100 bito ka banga. O, dinangkuhan sila. Dalag trumpet o gadalag torch. Pila ka bukmen. Ano? Tag-an! Tagan. 100. Ikaw rin. Kapit na! 300. Oh, 300. Yeah, ano ba? Oh. Bible lang gihapon. Unsa ang gibunalan ni Moses? Bato. Very good. Kasi yung gawa sa bato. Tubig. Unsa nga river ang unsa nga river ba to or ocean? River mo to. Ang gitunga ni Moses. Seaman to. Oh, si dai. Red Sea. Red Sea ba to? Red Sea to? The Red Sea. Kol, Red Sea to, Kol? Katong gitunga ni Moses. Red Oh. Sea man to. Ay, wala. River to pa? Ano naman to? bakto na ito gibunalan niya? Dili, katong gitunga niyang tubig ba? Ito, nagigukod sa Egyptians. The Red Sea. Moses? Oo. Oh, Ano pa? Kasi pangalatong lugar ang i-promise Ginoo ni Moses. Promise land? Oh, okay na. Unsa pa dyan Ano yung pangalan? Specific na pangalan? Jericho. Hindi. Sige. Ano, Nicole? Unsa? That flows with, ano? Hans, Milk and... Milk? milk and honey. Ambot ba? Letter C. Kumun, kina siya na. Kuhan sa... Kuhan, Bible. Okay, si... Sige. Sa Calvary. Dito mo, naging cross si Jesus. Naan? Kanaan. Oo, kanaan. Yeah. Kaya isa nga yung asawa niya, Abraham. Sarah. Kinsay sister ni Moses. Miriam. Ay, Si Miriam. Miriam. Okay, Miriam. Kinsay ang igsoon ni Moses. Ay, saa. Stop it. Get some help. Kinsa rin. Kinsa. Kinsa man mo ni sunod. Kinsa. Si Aaron. Aaron. Ano man tong gihimo sa mga okay. Unsa gihimo sa kuan nilang Aaron katong gikuha ni Moses ang 10 Commandments sa Sinai. Unsa ilang gihimo ni sa katong mga tawo nga nabilin dito sa ubos. Diba si Moses nagkuha dito sa babaw sa Mount Sinai kay nagkuha sa 10 Himong Commandments. idol. Unsa nga idol? Baka. Unsa nga baka? Gold na baka. Ano siya nahitabo sa ika-10th na plague dito sa Egypt. Namatay ang firstborn. Ning sayon sa yon. Kinsay igsoon ni kuan, kinsay igsoon ni tawag to? Joseph. Ito giya yung igsoon. Benjamin. Oh, si Benjamin. Ano man? Kinsay pinakamagulangan sa ilang maigsoon. Silang 12. Kasi pinakamagulang. R.
Katong kana. Robin? Robin! Ay, Robin! Woodpecker? Ano sa ba? Robin. Oh, si Ray? Robin. Oh, Ruben. Ruben! Pronunciation rin ng Ruben. Di man sa Ruben Padilla. Na tribe si Jesus na anak. Ang Mary. Dili. Tribe man. Ay, sudar, pala ng tribe. Ay, Ay, ano lang? Levi na. Pila ka tinapay ug pila ka isda katong nagwalis Jesus sa slope. 5 na pa. Dayon, pila ka isda. Duha. Ah, Ako si Paul. dalawa isda. So man. So, pag bless ato sa Ginoo na padaghanon kaya to, pila man ka basket ang na-kwan ato. 12. Very good. Katong gibagyuhan nila sa bangka, asa man to dapita. Katong ang 12 disciples sa kuan na Galilee. Galilee. Ano to man? Kinsa man to ang ni trader sa Ginoo? Judah. Full name. Judah dai, di man si Judah. Kita. Oh, Di man si Judah. Maman! Judas man. Judas Iscariot. Di man si Judas. Judah lahem tos Judah. Judas. Judas. Kinsa man ang pagkakusgan nga man sa Samson. kinsa man tong babae nga nag-ilad niya. Delilah. Delilah. Kinsa man to yung gipatay? Lion. Si Rain, di ka! Pagkamatay ato ngayon, unsa may nasunod ato Rain? Ah. Unsa may kwan ginabawal sa kwan ni Samson. Dili po na niya ang buhok. Mm. Dili pwede inom mo wine. O dili Oh. i-touch. O Mga patay. Balik ko kabalo ato ay. Ya karon may balad ka turong kan. Putlon yang buhok. Kwan. Katong sa wedding, unsa nga miracle ang gihimo sa Ginoo? Gihimo ang tubig ug wine. Kinsa man tong gamayng taong ni saka sa kahoy. Zacchaeus. Unsa ang gisaka ni Zacchaeus? Unsa nga kahoy? Unsa nakahoy to? Rain. Bayabas. Unsa nga kahoy? Kan una. S. Sa Sa kanta. sabas. Di sabas. Sabas rin. Unsa? Oh, kato. Victory. Dili sumpay ipon. Sycamore tree. Sycamore. Anak si Jesus. Asa nga place? Dili katong Iyang kwan. Right? Dako. asa siya dako. Ahad siya na anak. Ayaw mo tong naanak katurang ni dako. Bethlehem. Ay, Dala. Kanaan. Na. Correct. Na. Ano sa story? Nazareth. Nazareth. Ay, pastilan, bakit kadungog? Sigarang mata. Unsa may gitakyan ni Mary? Donkey. Oh. Ano man? Unsa ang igsuon ni Jacob? Isoy. Isuy. Isuy. Kuan. Pinsang duha ka asawa ni Jacob. Jacob. Rebecca. Dili. Uy. Naman. Katong duha ka anak ni Laban. Ni Laban. Katong trabahoan ni Jacob og sa Si Rachel o si Leah. si Raquel og si Leah. Sige, unsa man ang kon ni Rain? Lain na pud ta nga kategory. Unsa na pud nga unsa man inyo ang kon sa spelling ta. Ano? Spelling.
Spelling. Sige. Spelling sa fig tree. F-I-G-L... Ay, T-R-E-E. Buday pong space. Okay, Ikaw na po, Drain. Ang sa spelling sa... Ravenous. Ang sa spelling sa desert. Desert. D-E-S-E-R-T. Yeah. Walay S na isa. Huh? Ay, anak ko. Desert. Ang double S yung desert. Desert na. Dessert. Ikaw na po. Ang sa spelling sa... Egypt. Ana. E. Dayon. G. Dayon. P. Dili pa. Ito lang. E-G... Ay. E. G. Oh. M? Y. Dayon. Ay, P. Oh. T. Oh. Ang sa spelling sa Bethlehem. B-E-T-L. L? L-E. Oh. H. Oh. E-M. Oh. Ang sa spelling sa... spelling ha? Spell the word. Ay, spell the name. Naomi. Naomi? N-A-O-M-E. Ay, I. Very good. Name, spell ang name ni Samuel. S-A-M-U-E-L. Wait, ikaw na pagbahan. Ang sa spelling sa... Ang sa spelling sa serpent. S-E-R. S-E-R-P-E-N-T. Yes. Ang sa spelling sa kuan. Spelling ha? Spelling yan. Spell Zacharias. Zakaria? Wait, kalisod. Lisod ka. Z-E. Z-A-R... Zacharias. Zaka. Z-A-K. Dili kay Z-A-C. si Zaka. A. Z-A-C-A-R. dili Z-A-C-A. kulang. Zaka. Zacharias. Car. Zacharias. Di. Zakha. Pero ini pag-spelling siya. Zacharias. Zacharias. Kana, sige. Kana niyo. Car. Zaka. Wrong spelling. Zacharias. Zacharias. Yeah. Zacharias. Zakaria. Oh. Yay! Sa spelling Zacharias? Z-A-C-H-A-R-I-A-S. Oh. Zacharias. Ano naman tingali? Wala punta sa inyong subject. Yan siya yung subject. Ay napunta na category. 1. Bow. Science? Excuse. Ay kani, what are the 5 common senses? Na, elementary pa na. I Mm. nose. Ay, kwan siya. Yeah, senses. Kwan siya. Unsa man ang nasa I? Unsa may kwan sa I? C. See. Isa pa? Taste. Taste. Smell. Smell. Here. Here. Og? Touch. Oh, sakto. Kani. Ano sa tong 3 forms gani? Three forms sa. Three forms. Kalimot mo kung si tawagan na nila eh. Okay, kabayan mo ano? Periodic table. Oh, periodic table na nasa grade Periodic 8. table of elements. Sige, ang sa